What's up mga pakis? Welcome back sa atong YouTube channel. Og bag-o lang ka, i-click ng subscribe button para mamimbro na ka sa Pakis Gang. Okay? Let's go! For this video mga pakis, lahi ni siya sa uban ng mga video kay kani sponsored video ni. Sponsored na ta, na tayo sponsored. Okay kayo. Pero dili gyud ni siya ingon nga gikan sa brand jud naalay mingkuan na to nga kuan ba maayong tao, buotan nga tao nga minghatag og hinabang. Lain na po ning hinabang brand no. Unsa may kamo mga pakis og naamoy laing term nga gawasan ng hinabang or unsa pay kuan ninyo diha i-comment ninyo below para dili po kadungon lain paminawon sa dunggan kay murag hinabang murag ang luuya na jud na to ala no. Adi, ko ana, ayuda. Ayun, samot. So mga pakis, gipadaan ni karon dahil dire ato kaan. Da, gikan ni sa LBC, amo nang gitangtangan og piste na. Ginagawa mo. Ay, tikto. So karon mga pakis atong ka nagipada dara. Kani, daw na ninjang gikuha ano katong na LBC nga kuan katong plastic. Pag kinahanglan jud ang dawat ani mga pakis kay kuan naman ni karabang nay kuhaon na nimo sa LBC ba, di man ni door to door. Kay gikan man kuno ni kuan ni Manila ni Quiapo. Kanang nagtuod ko kamera dun ni. Nalipay ko kay tuod ko kamera kay madya naman kamera cellphone na magalang gamit gud karon. Pero lipay ka pang ko mga pakis kay ngano kisa pa ba lagi manghatag na tug ingani medyo murag mahal ba ni may pangalan ni Buya ato na ni unbox karon sige ug unsay soda ni Nidja pero sultian ta mga pakis ako dili gyud ko tech guy mao nang naahong brother dre likod sa kamera na mo sa akong cellphone iya po kong i-explainan about ani kay wa man jud ko alam magani gaho diretso ra man ni. So, ato sa ning unbox ning Buya MM1 Universal Cardioid Microphone na yan ay stick sa likod. Basahan na naman dyan or i-post na naman ninyo kay di na natag sa tagsaon kay wala mo ko nasabtanan eh. Let's proceed lang sa unboxing to ating unbox sa ni pag-unbox ni. Adara din. Purbida. Nagisi na. Gisi na. Hake. Wow. So, muna ni tanan. So, mga pakis, ang sod niya ay Paperworks dere which is mo yung manual sa kuan Buya BYMM1. O daghang kadtong mubasa ani no, pero ako di ko mubasa ani, bahala na kay wa ko sabutan na. So, ang next ay katong mga gitawag nila, kasi tawag ni bre? Holder? Horseshoe? Ambot? So, mga pakiswa, ko kay bawag unsa ni, pero og nakaibaw mo, i-comment ninyo sa kuan, sa ubos, og unsa dyan ni siya, kay ako kay baw. Okay. And then, naatay wire, nga spiral, murag mga siguro ni, ang pang kuan siguro ni, mga pang camera pang DSLR o kaning nga wire mao ni ang pang smartphone na nakabutang smartphone namo po indicator ng smartphone kunya naatay murag pouch ani whoops naatay pouch murag leather pouch para siguro nimo iso daghang mic with napo itatak nga Buya yeah kunya dara di ay so dara ang mic jud ni siya di murag shotgun mic siguro ni okay mo ni siya ang pinaka mic cardio din ni siya shotgun mic nya mo din nilang gitawag nga patay nga iring Tingiring also known as dead cat mo man din ni kuan famous ka din sa YouTube nga
didkat ko ron yun sa may daghan ko nang gimasakir nga iringan ni kay didkat mo din so ato ni isa ulit balik. Okay, na pa tayo sa kabox. Okay, napa tayo sa kabox sa man Ulanzi, from Ulanzi ST02. Okay, ito ni ko na bugatar ba ni yan nagisi na. So naka-plastic pa. Ay, phone holder din ni siya. Okay, nindot na siya kay metal. Metal. Nice screw. Magdepende ni og unsa kada kanyang phone, i-enjoy ibutan din niya. Nay hot shoe. Mo ni si tauran. Okay. So ato ning tag sa og kuan, assemble mga pakis para makita mo kung unsay kalabasan ani. Okay? So, mga pakis na symbol na naho no. Mao na gyud ni si Jay pinakakuan ko no kanina siya. So, pani cellphone kaya ang cellphone na pa manggigamit kani nga ang gikuan ninyo, kani ang video karon. Cellphone man nagamit. Ang kuanan ni ibutang ra nimo dire ang cellphone. Nya pahugtan nimo. Nya naman tay wire dire which is kaning mao ni kaning straight nga wire. Sok-sok na dire nya kaning siya sa kuan plug sa cellphone nimo. Handi ka dyan sa mga pakis, nindot ka dyan sa salamat ka dyan sa nagpada ka dyan ani nga kuan nga mga gamit ani, salamat ka dyan. So mga pakis ang isulti ninyo later on ang kung kisay nagpada sa kaning nga gamit. So mga pakis, first of all, nagpasalamat ko sa nagpada sa gadgets karon nga which is magamit jud na mo labi na mo mag-vlog ko sa balay kami ni Pia. Medyo banha magud sa among kay sa among palibot na mga manok, na mga iro which is minus-minusan gyud ang kuan ang kabanha kay tungod ani kuno nga mic. So mga pakis og nagwonder mo og nganong nay nagpada na ho og gamit nga sama ingani mismo ako nag-wonder pug kuno kay sabi ko nga small YouTuber ako nya Bisaya vlogger pagajud di pagajud ingon nga sikat wa pud kaabot og 100 subscribers pero ida jud kong gi-chat ko niya sa Facebook which is na dire amo ipakita ipakita dire brad inig-edit nimo ha. So siya si kuan Sir nya Sir, salamat kadto sir sa imong inatang nga kuan. Ang ijang chat kadto nag-hire siya na ho nya ingon siya nga unsa ba kuno yung mga butang nga pwede niyang mahatag din ho para at least ma-improve pa gamong kuan among video nya mingon ko nga di na kinahanglan sir akong gusto mo subscribe ra ka nya or share nimo basta kay malingaw lang ka sa among kuan pero nag-insist gyud siya which is makita man dyan ninyo sa iyang chat is para na ho
lipay po kadyo ko gaan kadyo sa akong paminaw nga natay na inspire nga tao bisag di na to kaila sila nag-offer sa ilang gusto nga mga butang nga ihatag diri na ho. Salamat jud kadyo sir. Agkanay de si Sir day taga Cebu ni siya nya nagtrabaho na siya karon sa Canada. So sir, daghang salamat, keep safe diha, stay at home na laman untag God bless you always untag palayo mo sa karong COVID-19 nga pandemic. Daghang kadtong salamat untag daghan pa kadto ka matabangan nga sama na ako nga nagsugod pa diri sa YouTube. Nya keep on watching kay daghan pa kadto tang mga lingaw nga video sir. Among lingawon kamo tanan diha mga pakis nga tan-aw karon na ning video ha. Expect pa mong daghang video nga mga kabuang nga makalingaw ninyo. Okay? Let's go. So mga pakis naghatag na to si Sir Dijo niya gusto nga ipakita siya sa kuan video or i-shout out siya. Pero para na ho deserve jud niya ma-shout out no pero ay siya nag-insist jud siya nga dili jud siya gusto nga kuanog nga na kay maulaw kuno siya. Pero ang i-break yang gusto o gusto mong makahibaw kinsang nagpadagyo daning mga gamit karon ug maabot nig 200 likes ang i-reveal kinsa siya ug asa siya nagpuyo arong atong uno atong pangayo pinaskuhan pon. So mga pakis sa katong nay mga malumog kasing-kasing diha sa katong nay gusto pang muhatag dako pa kadug space sa among balay naragod mi na puyo sa ilang stulay. So, sa katong gustong mahatag, mudawat ko bisag unsa, bugas, sardinas, pwede. Cash assistance. Oh, grabe ka na. Cash assistance. Okay kayo. Pero joke na to. Pero dana na ninyo. Mga pag-isog ganahan mo muhatag ug nalingaw mo, muhatag bisag mo like lang mo aning video ha. Lipay nako ug mo subscribe mo. Suporta ko ninyo. So karon mga pag-is na naman ko'y mic, na ko'y phone holder pang vlogging na ha. Ang wa-argue na ho no. Laptop pang edit basig na di ganahan niya mga tagong laptop. Bilang sikanan ra ito joke bitaw or dili ba ka kanang nay G7 Nex Mark II nga Canon ganang nay flip up screen ba para makita na to kani kay di mo nakita kay ang back camera man gud ni gud mga pobre ra man lagi may puyo mas ilang stulay. Okay, let's go. That is it for this video mga pakis. Ang tagiganahan mo ani nga video, i-like ni ninyo, nya comment mo kung sa inyong ganahan, nya i-share po din sa inyong friends. Nya support local vloggers, support Bisaya YouTuber, support me. Support tayo ko rin yung mga pakis. Nga maabot tag 100 subscriber, ug moabot tag 100 subscriber mga pakis. Hair reveal. Ato lang tagtamo ng kalo ug unsay porma sa tumbok. Okay, let's go. So mga pakis mo na jud ni ang ako nagitry ang setup no nanay mic sa imabaw nya ang holder na sa cellphone karon cellphone ako gigamit og katong nay mic sa tanaw ninyo mga pakis i-comment down below og okay ba ang iyang audio kaysa sa cellphone ray gigamit kay ang gigamit karon kay kato namang boya nga mic. Okay, let's go.